Yeah, this is right, this is right. My name is DJ Mart, alias Coffee King. Karon mga kabingka, magbuhat na pugog karon o kuan kanta na ko nga Tapsoy, pero bago dahil mukaon sa ko, no? Siyempre, dili raman na lain makay kung ulay pares, di ba? Mas dete nagi pares aning biskuit. Ihugas na to diri sa kape. Da, oroy. May hihugas Hugas mo diri sa kape ba? Here we go. Luto ta karon og ginatawag og Tapsoy. Kuyaw kaayo ang kanang gulaya. Pina Chinese good ang tirada. Kabalo ba mo og wala na sayod ana kung asagi ka na ang kanang Tapsoy. Gikan na sa atong mga ninunuan nga mga inchik kung dili tungod sa ilaha. Wala na namugna ang kanang Tapsoy. Sila gyud nakaingon nganong namugna gyud ng kanang ginatawag og Tapsoy. Ang una ana ang kanang Tapsoy. Ang unang ingredients, syempre, na ay bumpay, na ay ahos, na ay paminta, na apoy at sal. Butangan po na to cauliflower. Butangan po na to Baguio beans. Yeah. Unya, butangan po na to fish ball. Alimot ko. Unsa tawag at kuande. Katong color orange. Sa nakalimot ko unsa tong pangalan tong gulaya. Parang ginakaon sa rabbit na color orange. Basta nakalimot ko ud in ato kung unsang tawag ato. Busa-busa akong maingonan na kung makakaon ka anang gulaya kanang Tapsoy. Mura na kag king. Yeah. Ako maingon lami jud kayo na nagpasalamat kog dako sa mga Chinese kay dili tungod sa ilaha. Wala na namugna o wala ta kabalo kung asa ginagikan ang kanang Tapsoy. Break it down. Yo.